Mangaon na ta guys. Manihapon na ta ato nang kanon ang atong pasayang tinunuan. Hindi nang hunaw ni ko, Inday? Very good. Sa Holy Spirit, Amen. Please thank you, Lord, sa Foods. mga blessing, permanente o mainom. Amen. And understand the Spirit. Amen. Ikapoy ko guys, uy kay nangarbon ko kaganiha. Nagbaktas pating layuwas ako gibaktasan gutugunad sa may dapit sa may lanoy ba. Uy. Layo kaya ako nabaktasan guys kay ang ako nasakyan nga Jeep 06C. Nalipat ko dili 06B. Ay, mga anta. Probiyag. Muna siya ang tinunuan nga pa. Tanawa guys, oh, ang mga sibuyas dahon mo ni ako. Mo ni makada sa aroma. Sibuyas dahon, oh. Kami kini kaunon kinadiri ang timpla sa sibuyas dahon ni tuhop. Consuelo TV. Mga onta. Daivan channel sa YouTube. Subscribe ninyo guys. Mga buutan na sila. Muyag. Noon sa pasayan nga tinunuan. Para, papaniti pa. Diyan mo pakuha. Diyan katangka. Versus sa family vlogs. Guys, ayun ninyo kalimti guys, Consuelo TV. Adto ra ba siya magpalitan og pan sa ilalim na kulasa? Ubos sila ka marining. Sin sa kaog pan. Manakulasa. Salawa din iya salida. Iya vlog. Daivan channel sa YouTube. Migs Ispaldon. Kusgan akong amigo. Igsuon ni Nining Siopading. Julian Lador TV. Ay sa ninyo kalimtin guys ha. Gigi Sabando. Kusog gina siya mukatkat sa mga pangpang guys. Iya vlog. Pangpang si Gigi Sabando. Water pa. Water. Adventurer. Si Gigi Sabando. Jodes. Amping jud sa imong pagkatkat sa mga pangpang ha. Buyag. Sila kauban si Dodong G. Bryle Abinturado. Ano to? Bryle G. Bryle Abinturo. Brolio. Brolio Abinturado. Latsmia TV. Versusa Vlogs. Versusa Family Vlogs.
Inig-sup-sup nimo sa ulo sa shrimp. Nituhog gid ang timpla sa shrimp ug ang iyang tuno. Ato si Kuan, ang nagkagod sa ako lubin, ay kalimot ko. Si Lifid Cabrilis, 2 ka buok, 25 pesos ra. Salamat dong, Lifid. At mo palit niya kay buutang. Kung ganahan mo mukaon og kuan guys kanang patatas ba nga kanang gi-barbecue, mga patatas gipang fry, adto mo palit kang kuan Dudong Journal Solano, gipang kilikiti na niya mga patatas guys, si Dudong Journal Solano, mga patatas iya gipang butang sa sticks. Dong Journal. Paborito ni siyang shrimp sa ako pares Linda. Ako nakuha ako pen. Mas kang ahaka dito sa iring guys. Huwag ginabilin sa ko isda. Itangag tanan. Nangayog bahay ng iring. Isda nga tamarong ba? Hiya. Let's wait a few minutes. Few minutes. Few minutes. Tingnan dahil bugnaw kayong tubig probiyag. Dudong Journal Solano. Kusog negosyo dong. Ursang ako singot guys, pure buyag. Tawa sa aming. Day, ibilin ispihon. Ispiron. Ito day bilin sa San Fernando. Nga unta. Manang Maricar. Mga taga San Fernando. Dunida Valley day. Mawagtang imo diet ani day. Pura buyag. Usa ang singot.
Saturnina vidra. Iya. Lin, si Lin. Naon ta Lin? Ang akong amiga nga kusog mo abante. Way atras-atras eh. Nida Cabral. Wa man diri. Mga unta. Napay, busog na. Keiko. Keiko, kaluan. Siyempre ta. Buntong yan ako. Keiko. Mother Venance. O si Mother Glory. Nara, basayan. Nanay Karing. Buyag. Kaya sa ko apa? Ato dayon. Tamis ni. Purya buyag. Dito rin ako pinalit sa carbon baratura. Iya. Dito. Dai Rasil Melianis. Basta naman ka diha, Dai. Ang ako in town di ay amiga nga gwapa na kaayo karon. Gwapa gito siya sa una karon nagsamot yung kagwapa. Si Inday Cassie Mendez, ang labandera, nag-iisang labandera sa Costa Rica. Pa, pakulit ko ba? Wala pa na kayo si Cassie Mendez. I-like niyo ang iyahang channel, YouTube channel. Cassie Mendez. Ang nag-iisang labandera sa Costa Rica. Dami kayo mudag. Kaon si Inday Cassie sa kuan ay gatong baboy gipunuan sad ba?
Busog na kayo ko guys. Purya buyag. Ayun ninyo kalimtiha, Consuelo TV. Ang iyasuki sa pan si Mana Kulasa. Kubo sila ka manarining ba? Dayon Dan TV. Dan Van. Dan Van. Latsmia TV. Gigi Sabando. Sugay mo kat Gigi mga pangpang. Tanawan ninyo niyang vlog, sindot kayo. Kat niya ang pangpang dito sa mga bukid-bukid. Sila nga doon si Braulio Aventurado. Tanawan ninyo. Nindot kayo ila vlog. Si Jody Gigi Sabando. Latsmia TV. Versusa Family Vlogs. And of course guys, ang amo town channel. Sa to channel na Yoyong Otero Vlogs. Ayaw mo pagkalimot pag Subscribe, like, and share. Subscribe, like, and share. Yoyong Otero Vlogs. Dapat guys, sa sunod na sad. Thank you for watching our video. Don't forget to subscribe, like, and share. See you next time. Bye.